afternoon mga kabangas. Nakakos pantalan sa saan ni Roy? Balingasag ba? Oh, balingasag sa bitas. Oh, thank you. Maliko. Wow! Apit ni kadot balingasag mga kabangas. Lubog. Mga kabangas o itong mga kondito constituent. Yan. Yan. Bangas. Ngasag. Oh, balot kayo. Balot kayo. Balot kayo mga kabangas. Yan. Balingasag. Wow! Alright. Oh, wow! Ah. Langgam. Palit na mo kaw. Palit na mo. Naghapit-hapit mo niya, di mo malit. Kaw. Mga kabangas o tanak ring. Hindi siya manda. Oh, mga gahi kayo. Lubit. Motorcycle parking area, meron ni parking ko, inana ko gagahi. Ah. Ligo nga lagtos oh. Ayan mga kabangas oh. Ayan. Tapos kala-kala. Alright. Balingasag. Sa ilang pantalan. Alright. Babu! Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator,